Kapin 20 ka klase sa wildlife species, lakip mga langgam nga gingong gidakop sa pipila ka vloggers na rescue sa DNR Region 12 sa Tampakan, South Cotabato. Ani ang report ni Abby Caballero. 21 ka mga langgam sama sa crested goshawk, short-billed brown doves ug uban pang wildlife species ang na-rescue sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR 12 gikan sa mga vlogger ug pipila ka residente sa Tampakan, South Cotabato. Matud pa ang pagpanakop sa maong mga langgam ginapakita sa mga vlogger sa ilang social media channel. Nakakulong pa ang mga langgam dihang naabdan sa composite team sa Conservation and Development Division DENR sa Barangay Danlag sa maong lungsod. Apan ang mga vlogger nga giingong nanakop niini wala sa maong lugar pag-abot sa otoridad. Hinuon giandam na sa DENR 12 ang pagpasaka og kasong paglapas sa RA 9147 kun Wildlife Resources Conservation and Protection Act batok sa mga sospek. Sa official social media page sa DENR 12, panawagan nila sa katawhan nga likayan ang pagpanakop og wildlife ug dili sila hilabtan sa ilang natural habitat. Sa karon na turnover na ang mga nareskyong langgam sa Regional Wildlife Rescue Center sa Lutayan, Sultan Kudarat. Kini si Abby Caballero para sa One Mindanao.